Andam mo nga sa sesyon sa Cebu City Council alang sa pagpresentar sa mga dokumento ang usa ka private lot owner nga mikordon sa katunga sa kalsada sa Barangay Babag, Brigada ang Alan Tangkawan. I-brigada mo! Miani og mga pagsaway sa publiko. Lakip na niini ang mismong iyaan ang wa makauyon sa iyang pag-umangkon. Human nga gikordon ang katunga sa karsada nga nalakip sa iyang gipanag-iya nga yuta diha dool sa Barangay Hall sa Barangay Babag sa Dakboyan sa Sugbo. Personal nga gibisita sa news team sa Brigada News FM Cebu ang maong dapit. Nasaksihan nga naapiki gyud ang mga motorista gawas nga blind curve lugsungon pagyud kini. Pipila ka konsihal sa Barangay Babag nga sila si konsihal Jingy Ros Lopez, Rebecca Kilaton, Rinaldo Navarro ang mipadayag nga wa sila makauyon og nasagmuyo sa pagsira sa maong karsada nga gikinahanglan unta kaayo sa publiko. Samtang si Ludovina Mabini Kadotdot, Solidaridad Bacarisat o Emelita Sorbilia di pagawa sa ilang sentimento nga dakong supak gisiradan ang karsada sa ilang pag-umangkon nga si Jasmine Navarro. Gibutyag sa mga iyan nga pagbuo sa ilang gidikanan nga idunar ang maong yuta gigabit sa karsada human milabay na ang katuigan. Samtang si Jasmine Navarro dipadayag nga wa siya magkuwang sa pag-coordinate ngadto ni Kapitan Cesar Dolorito sa diha sa Barangay Babag nga nagsugod niadtong Enero 8 ning tuiga. Nasundan ang pagpaybaw katapusang semana sa buwan sa Enero. Apan wala kini magtagad sa iyang katuyuan. Hantod nga Pebrero 2 uging mihimog atensyon si Navarro ngadto sa opisyal sa Barangay Babag na maong daan. Apan wala gihapon kini hatagig pagtagad. Yang giklaro so wala pa kini hingpit nga gikordon o gipamutangan og mga bato. Adunay kasayuran ang mga tao sa dapit ug ang mga opisyal sa barangay. Pagpasabot ni Navarro nga kasamtangan nga gigamit nga karsada tipik sa iyang yuta. Mihangyo unta si Navarro nga sundon ang kasabutan sa original nga plano sa road donation nga nagbase sa titulo sa yuta. Sukwahi sa gigamit nga karsada karon nga wala masubay sa titulo sa yuta. Sa adi Navarro, andam siya nga mutunga sa sesyon sa Cebu City Council ug bang adlaw bitbit ang mga legal nga papilis pagpamatuod nga misubay lang siya base sa titulo sa yuta. Hinuon positibo si Navarro nga makabot katinawan o panagsabot-sabot sa maong isyu. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music News Authority.